Upat ka adlaw lang ang nakaklase ang lima ka mga eskwelahan sa Davao City nga napiling musalmot sa limited face-to-face classes. Dunay ginapatuman nga sistema ang mga eskwelahan aron masiguro nga nasunod ang health protocols. Apan tungod kay ipaubos sa alert level 3 ang syudad, sugod ugma maundang sab ang klase sang litbawal ang pagpahigayon og physical classes. Si Claudette Loreto sa report. Pagpaaso kung fogging ang usa sa mga nakitang estratehiya sa Gorgonio Tahoe Senior National High School aron nga masigurong luwas ug limpyo ang mga classroom nga ginagamit sa ilahang mga magtutungha. Sanglit usa sila sa lima ka mga piniling tulunghaan sa Davao City nga subling mibalik na sa limited face-to-face classes sukad ni atong adlong Lunes, Enero 10. Pagbutyag sa principal sa eskwelahan nga si Roberto Binag, 31 lamang ka mga senior high school student ubos sa Technical Vocational Livelihood Strand ang nalakip sa limited face-to-face classes. Nahimo silang prioridad sanglit skills-based ang maong strand. Dungag sa principal, ginalimitahan lamang sa 10 ka mga estudyante ang ginakater matag classroom aron nga hingpit nga mapatuman ang physical distancing. O sa kahigayon lang nga muadto sa eskwelahan ang mga estudyante. Inay nga whole day, 4 oras lang samang ilang klase nga magsugod gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 12 sa udto. Matag desk dunay naka-assign nga bata busa dili pwede nga magbalhin-balhin og lingkuranan. Maulang sab kini ang designated area kun hain sila mamahimong mukaon sa ilang dalang snacks og aron nga mas luwas kini gibot yan kini og plastic barrier. Duna sab sila ikaw galingong ultraviolet box dinhi gina-disinfect sulod sa pipila ka oras ang mga paperworks kun output sa mga bata. Samtang sa ilang laboratory duha lang sab ka mga estudyante ang gina tugutang makasulod. Doon na sab araw nga nakabutang sa mga hagdanan aron nga magiyahan ang mga estudyante kung asa mo sa kaug mo pakanaog. Hilabi pa nga ginapatuman sa tulunghaan ang one entrance, one exit policy. Matagbahin sa eskwelahan makita sa mga nakapaskil ng mga pahinumdum nga angay tumanon sa mga magtutungha. Og syempre sa entrada, doon ay nakabutang alcohol dispenser. Tungod niya na ato pong gihangyo ang Barangay Council sa Barangay Kalyawa, nakikoordinate nila to deploy barangay police na magpatrol diri sa ato ang vicinity. So they will ensure nga ang tanang bata na nagklase anang adlawa maka moderate og uli dito sa ilang mga panimalay. Istrikto sab ang tulunghaan sa pagpatuman sa vaccination program sa gobyerno. Ato ang gi-require nga ang mga bata nga mo-join sa limited face-to-face, unang-una dapat nakabakuna. So nakakompleto sa ilang second dose, no? So ang ikaduha dapat gitagaan og parents consent. But pasabot gi-allow sa ilang maginikanan nga mo-participar sa ato ang limited face-to-face. Kanang duha ka mga requirements compulsory yun na sila, non-negotiable na nga mga requirements. Gawas sa Gorgonio Tahoe Senior National High School, misalmot sab sa limited face-to-face classes ang Saloy ug Dalagdag National High School sa Kalinan District, hasta na ang Gumitan ug Mabuhay Elementary School sa Marilog District. Apan dili makapadayon ang limited face-to-face classes, sanglit subay sa anunsyo sa Malacañang, ipailawm sa masugot na alert level 3 ang Davao City, sukad ugmang adlaw tungod sa natalang pagsaka sa kaso sa COVID-19. Buot pasabot, apektado og suspendido ang pagpahigayon og limited face-to-face classes. Ginabawal man ang limited face-to-face anang alert level 3. So ato ang we will follow and adhere to the protocols and maybe suspend our limited class, face-to-face classes. Ang natad sa edukasyon usa lamang sa mga sektor nga hilabihang naapektuhan sa pag-igo sa COVID-19. Claudette Loreto para sa Bayan.